Kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon sa buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang kasalanan sa katawhan, nagdala og dakong katalagman, apan ang kaluoy sa Dios, walay sukod alang sa tanan. Ang unang pagbasa. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari, ug ang katawhan ni samot pagka masupilon. Gisunod nila ang tanan sa lawayong buhat sa kanasuran o gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad kay nanginghawa man sila sa iyang katawhan o sa iyang templo. Apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Diyos. Gitamay nila ang iyang mga pulong o gibugal-bugalan ang iyang mga propita o dili na kini mapuypoy. Busa, nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babilonia, giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila o gipamatay sa mga taga-Babilonia ang ilang mga batanong anak pinaagi sa buhat didto sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-i, batanon og tigulang. Gitugyan nila silang tanan ngadto sa hari sa Babilonia. Gisunog nila ang templo o gigunob ang kuta sa Jerusalem o gisunog ang mga palasyo
o giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babylonia kadtong wala mamatay sa gubat o gihimo sila nga sulugoon niya ug ang iyang mga anak hangtod na ilog sa Persya ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo. Pinaagi kang Jeremias hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig sumala sa gitakda ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Sero, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo, pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Sero sa paghimo ni ining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Sero, ang Ginoo, ang Diyos sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, o gisugo niya ako pagtukod. Usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan, makahimo pagpauli sa Huda ug mag-uban kaniya ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili unta makasulti ang akong ila kuno galing ikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami. Og nagahilak sa mong paghinumdum sa Sion. Didto sa mga kahoy, niadtong yutaan. Gisabong namo ang among mga alpa. Bisan ng mga mananakop kanamo, nagahangyong abungato namo ang mga titik sa mong mga awit. Ug ang among mamimihag nag-awhag ka namo nga maglipay.
awiti kami sa mga awit sa Sion. Unsaon man amo pagawit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sayuta nga langyaw. Kun hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamo. Matapot untang akong dila sa akong alingagngag. Kun mahikalimot ako kanimo, kun dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Wala kitay angay ikapasigarbo, tungod kay ang kaluwasan sa tao, anaaman sa grasya sa Diyos, pinaagi ni Kristo, ang ikaduhang pagbasa. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadaotan gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa maabot nga mga panahon nga naghingipin niyang grasya diha sa gugma sa iyang pagpakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sang dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Kita mga binuhat sa Dios ug
ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos, palihog manilog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Og kini mao ang silot, ang kahayag ni anhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol niini kay siya dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. A blessed Latter-day Sunday to all. Malipayong Domingo kanatong tanan. Ingon sa usa ka pilosopo nga ginganlan og Heraclitus, ang dili mausab niining kalibutan mao ra gyud ang kausaban. Change is the only constant in this world. Ang tanan mausab bisan sa ulo pagkamot sa pagpabilin. Gani himo nato kini nga common nga isulti sa atong mga higala. Ayaw baya pagbag-o ha?
Kumulakaw atong higala, ayaw baya pagbag-uha. Kumulakaw ta mabiya sa atong higala, ayaw baya pagbag-uha. Pagbalik na ko hinaot, maora gihapon ka. Ato ka ng gilitok, tungod kay ana sa luyo sa atong huna-huna, nga mabag-og yun ang tao. Mausab yun ang tao. Bisan ako, personally, napansin ako nga, nabag-o ko. Pananglitan sa akong mga higala, nga suod kaayo nako kaniadto, akong napansin nga, dili na inana sila kasuod sa ako karon o di na ko inana kasuod sa ilaha. Posible kini tungod sa demand, sa kinayahan, sa kinabuhi nga akong gisudlan. Kay sa una, di pa man ko pari. Karon pari naman di ako. Bisan ang uban makakita sa ako kung di ko mag-investment, dili makatuo nga pari. Ayong sa Kristan, no? Kayong convent boy, pero pari naman gyud ako. Dili man ako gustuhon, apan maoy nahitabo kanako. Posible kaninyo mausab. Adunay nagkadaiyang istorya mahitungod sa bag-uhan o usaban nga dili malikayan. Nan kun mausab kita sa mga butang nga wala nato planuha, samot na nga mausab kita sa daghang mga butang nga atong giplano nga mga kausaban. Busa, may punto pod si Heraclitus. Makaingon kita tinuod ang kausaban ra gyud ay ang dili mausab. Apan mga isuon, aduna di ay usa ka butang nga wala mabag-o, wala mausab o dili gayud kini mabag-o. Sugod pa sa kabuhatan sa kalibutan, hangtod karon pila ka tuig na. O gani hangtod bisan pa mahanaw naning kalibutan nga atong gipuy-an. Dili gihapon kini mausab ug walay lain mao kini ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios di wala mausab. Dili mausab. Gani mao kini pinakarason niining kasaulugan sa Letary Sunday, malipayon nga Domingo, maglipay kita kay gihigugma kita pag-ayo sa Dios. Og ang gugma sa Dios dili maupos. Ingon pa sa panultihon, ang gugma sa Dios mura og dagat diha sa kinabuhi mutaob umuhunas apan dili gayud kini mohubas. Mga igsoon, makaingon ako nga, ang gugma sa Dios di masabot daw buang-buang sa panghuna-huna sa tao. Ang gugma sa Ginoo di gyud masabot. Ako miabot ako sa punto nga nangutana, nganong ako man ang gipapari nimo Lord? Bago pagali ko na pare no, kapin pa kog tuig. Magduha pa ko karong John, pero nakapangutanan lang ko ni Dia. Nganong ako man ang imong gipapari o nganong imo man kong gihimong pari nga dili man ko takos og ayan. I am not worthy of this kind of life. Usahay naga-complain ako sa akong mga tahas, sa akong mga assignment. Alang kanako nga makasasala, dako ra kini kaayo nga grasya nga gihatag sa Ginoo sa ako. Gani ka na bitang every time magmisa ako, pwede ko magmisa Ginoo, di man ko angayan maatubang sa imo. Kanang muhikap ko sa iyang lawas, sa pan, pagkonsagrar. Pwede ba ko dili muhikap nimo Ginoo? Pagka makasasala man ako. I am not worthy. Samot na kanabitang sa panahon nga Picasso na ko ang pan. Ang lawas ni Kristo akong gitunga, gibahin-bahin, aron hatag sa katawhan. Dili man ko angayan, dili man ko takos. Kung pwede palang maingon, pwede sa di ko magmisa Ginoo. Pero giingon sa atong ikaduhang pagbasa, grasya man ning tanan. Grasya ning tanan nga gihatag sa Ginoo.
Muna akong ibalik sa inyo mga igsoon kamo. Nakapangutan na ba usab mo sa Ginoo? Nganong gitagaan mo ni anang dakong grasya nga inyong nadawat karon? Bisan dili kamo takos og dili kamo angayan. O nagsige gihapon ta og reklamo hantod karon, nganong Ginoo wala pa man niabot sa ako kining akong gipangayo nganha kanimo. Kung atong lantawon mga igsoon, gihimo sa Dios ang tao tungod sa iyang naghingapin nga gugma. Mo gyud ni pinakahinungdan aron iyang ipaambit ang iyang gugma ngadto sa iyang katawhan, sa iyang binuhat. Mo nang gihimo ta niyang mga tao apan sa bisan simple nga instruction sa atong una nga mga ginikanan, wala gihapon musunod ang tao. Busa nakasala. Kuha ng tanan, kauna ng tanan, imo ng tanan, gawas ni ining bunga sa kahoy sa kaalam. Nganong gihilabtan pamangyod? Kaya lagi maingon man ang tao nga masarap ang bawal. Ganahan tag unsa gidili. Nganong unsa kay naa ni ini? Nganong gidili ni? Suwaya na to be. O kung makasuway na, masulod na, mapriso na, maglisod na gawas. Gipanalanginan sa Ginoo ang tao sa kadaiyang paagi bisan pa man sa pagka masalaypon sa tao o bisan pa man sa panalangin sa Ginoo sa daghan kaayo nagpadayon gihapon pagpakasala kitang mga tao. Di ba? Katiga sa atong kasing-kasing. Ato kini nadungog sa unang pagbasa sa basahon sa Kronikas nga ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamot sa pagkamasupilon. Bisan grabe na grasya nga gihatag sa Ginoo sa ilaha. Apan na nakanindot, bisan sa ilang pagkamasupilon, wala gihapon milubad ang gugma sa Dios. Hinuon nagpatibabaw ang gugma o kaluoy. Imbis nga silutan ng tao tungod sa sala, iya hinuong gipadala ang iyang bugtong anak sa Jesucristo atong Ginoo aron pagluwas kanato nga mga taong makasasala. Iyang gipadala ang kahayag aron kita nga nagpuyo sa kangit-ngit sa sala malamdagan. Ug mga igsuon, walay lain nga makaluwas nga anaa sa kangit gawas sa kahayag. Busa mga igsuon, kung karon natagamtaman nimo nga daw buang-buang ka sa imong paghigugma, sa imong kapika, sa imong kinabuhi, nga nagpabilin ka sa paghigugma kaniya bisan sa iyang pagbudhi kanimo. Kung nagpadayon ka sa paghigugma sa imong anak nga masupilon ug walay respeto kanimo. Kung nagpadayon ka sa paghigugma sa imong ginikanan nga walay pagtagad ug nagsalikway kanimo. Kung nagpadayon ka paghigugma sa imong katrabaho nga nagdaog-daog ug nagpasipala kanimo. Kung nagpadayon ka sa paghigugma sa imong silingan nga nanamastamas ug nang daot kanimo. Kung nagpadayon ka sa paghigugma sa imong higala nga mawala kung ikaw manginahanglan sa ilang presensya, igsuon, kung nahimo kang buang-buang sa panglantaw sa uban tungod sa imong paghigugma sa mga tao nga dili angay higugmaon, paglipay, pagmaya, kay nakaambit ka sa paagi sa paghigugma sa Ginoo nga walay sukod o walay kinatuban. Dili ba? Dili man ta ngayon sa gugma sa Dios diha sa atong pagkamasalaypon, apan bisan pa man sa atong pagkamasalaypon, gipakamatyan ta sa atong Ginoong Hesus. Ikaw matag-usa ka nato. Bisag unsa ka masalaypon, makasasala, ayaw kalimti, gipakamatyan ta sa atong Ginoo. Busa ko natagamtaman nimo nga wala na nahigugma kanimo, hangad
Gilantawa ang krus. Kung ang bitin nga tong baga nga giisa ni Moises nakaluwas sa mga tao nga nasakit, labaw ni nga makaluwas ka nato. Bisag unsa nga sakit. Sakit sa lawas o sakit sa kalag. Dili pa baigo ang iyang gugma diha sa pagpakamatay sa krus? Gusto pa ba nato nga magpalansang pa siya pag-usab? Aron mabati nato ang iyang gugma. O kung sakaling niining kalibutan na mga igsuon, lisod na pangitaon ang gugma. Kung di na nato makita ang gugma, then, as follower of Christ, be the first one to love. Be an instrument of God's immeasurable love in this world. Mga igsoon, pagkanindot kung moingon kita nga Ginoo sama sa atong salmo nga kung dili ang sagingon sa salmo nga dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Kagana moingon kita nga Ginoo, kun ugaling hikalimtan ko ikaw, dili na unta ako mabuhi pa niining kalibutan. Amen. Palihog manindog. Ipadayag ka ang akto sa pagtuo. Kitang tanan. Gato kami sa usa ka Dios, nga amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, ianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimo tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga wala magmakuli sa pagtugyan sa iyang bugtong anak alang sa kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita moingon, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Ngang simbahan, magpadayon sa paghatag kang Kristo ngadto sa kalibutan pinaagi sa mga sakramento sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Na diha sa atong paggamhanan, mabutyag na unta diha sa hayag, ang mga gibuhat diha sa kangitngit. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Nga mahatagan unta og igong pagtagad ang mga panginahanglan sa atong mga labing timawang kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Nga ang atong higugmaon og protektahan ang minugna sa Dios nga kinaihan og dili kini pahimuslan sumala sa atong kagustuhan. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay tungod sa ilang pagtuo sa anak sa Dios, mahalikay sa silot nga walay katapusang kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami Ginoo. May gugmaong Amahan, luwasa kami ug ang tibuok kalibutan alang kang kinsa imong gipadala ang imong bugtong anak sa Hesukristo
nga among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kami kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan. Alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing, ikaw nagligon kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat
sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Antoniato among Obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga nimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
manindog. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso nining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya. Aron maguna-una kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon. Ug sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangingkod alang sa tawag, pahibalo o pasalamat. Palihog manluhod alang sa pagampo sa ika-25 nga kasumaran ni Bishop Yet Cabajo. Mahigugmaon nga Dios, nagabayo kami sa among mga tingog diha sa pagampo, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa pasalamat ug paglaom. Samtang nangandam kami alang sa ika-25 nga kasumaran sa ordinasyon sa pagkaobispo sa among tinahod nga Most Reverend Antonieto D. Cabahog Didi, ang obispo sa Surigao. Nangayo kami sa imong Dios nung giya ug mga panalangin alang sa kalampusan ni ining maong kasaulugan. Nagampo kami nga imong ipadayon ang paghatag kaniya sa maayong panglawas ug kusog alang sa daghan pang katuigan, sa mahigugmaong pagpangalagad, isip magbalantay sa imong katawhan. Hinaot nga ang iyang pagkapangulo ug magbalantay, makahatag og kadasig diha sa pagtuo, panaghiusa ug pagkamaluluyon diha sa among katilingban, nga magpadayag sa imong Dios nung gugma ug grasya. Among gisalig ang kalampusan ni ining kasaulugan diha sa imong mahigugmaong mga kamot o Dios. Panalangini ang tanang kalihukan sa among pagpangandam, gikan sa among mga plano ug pagpatuman sa matag kalihukan. Amo untang masinati ang imong presensya diha sa among mga panagtigom, nga maghiusa kanamo diha sa malipayong pagsaulog ug pagpasalamat. Mapaubsanon usab kami nga nagaampo alang sa maayo nga panahon, aron hapsay ug malampuson nga ipahigayon ang mga kalihukan. Nagampo usab kami alang sa luwas nga pagbiyahe sa tanang mga bisita, alang sa malipayon nga pagtambong ni ining kasaulugan. Hinaot nga ang imong kalinaw maghari sa tanan namong kalihukan, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pasalamat tungod sa way puas nga mga panalangin nga imong gibobo kanamo. Hinaot nga kining kasaulugan sa kasumaran, mamahimong testamento nga ikaw, o Dios, matinud-anon ug manggihatagon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mangingkod. Tawag sa kaslunon, unang tawag. Si Jake Nohara Pitelo, nga taga-barangay Corregidor Dapa, Surigao del Norte, anak ni Jose Pitelo ug Nida Nohara. Buot makigminyo kang Ana Marie Morillo Espil, nga taga-barangay Corregidor Dapa, Surigao del Norte, nga anak ni Alan M. Espil ug Marilyn C. Morillo. Ikatulong tawag. Si Jerome Richard B. Blase, nga taga-barangay San Miguel Dapa, Surigao del Norte, anak nila ni Jerry M. Blase ug Jemelita B. Blase. Buot makigminyo kang Jeanette F. Alipayo, nga taga-barangay San Miguel Dapa, Surigao del Norte, anak nila ni Benigno B. Alipayo ug Luz B. G. Formilies. Kung adunay kakulian sa mga maong kaslunon, palihog pagpahibalo sa atong opisina. Pasalamat sa mga sponsor o donasyon. Sa inahan sa kanunay panabang,
Children of Mary, Mr. and Mrs. Congreso family, Tabuso family, Santa Fe Chapel, San Miguel Chapel, Barangay 9 o Zona 9, Imbornal Chapel, Zona 3, Zona 1, Bagakay Chapel, Zona 11 and 13, Canoyan Chapel, Hilamon Chapel, Santa Filomena Chapel, Zona 4, Zona 7, Corregidor Chapel, Barangay 1, Barangay 9, Santa Fe Chapel, o Barangay 3. Pahibalo. Adunay ato mass wedding karon umaabot nga April 11, 2024. Sa mga gusto mag-apply sa maong kasal, moadto lamang kamo sa ato opisina aron malista sa umaabot nga mass wedding. Adunay ato Paris Lenten Recollection o Confession karong hapon nga adlaw Domingo sa may alauna ang takna hangtod alas 3 ug mosunod ang pagpangumpisal ug misa pagka alas 5 sa hapon. Ang atong speaker mao si Reverend Father Flotarco Rodriguez gikan sa Diocese of Maasin, Leyte. Daghang salamat sa dugang pahibalo kan Father Tupe. Mayong buntag ka natong tanan. Ang akong pahibalo, maurang umang adlaw, hangtod sa Miyerkules, wala kitay misa. Kay sa ulugon man ang 25 years anniversary sa pagka-obispo sa atong mahal nga obispo si Bishop Yet Kabahog. So sugod og mga adlaw, Lunes, Martes, nami sa Surigao, makabalik mi diri Miyerkules na. So mo nang ako ang mahitabo karon nga mga semana. Salamat ka natong tanan nga misalmo ni Santos nga misa sa atong mga nangalagad, mga lectors, LML, altar servers, MBG, commentator, atong salmista, atong choir. Ingon man uban sab nato ang pipila ka mga madre, no? Sa mga LGC sisters, kauban ni Sister Bernie na yung mga kauban nga mga bisita pod. Welcome sa dapa. No? Og naipipila nga kauban nato sa parokya nga mga bisita ni Bishop Yet, gikan pa sa laing nasod, no? Welcome kamo sa parokya sa Santo Niño Parish, no? Mga buutan ang mga tao diri. Makapamahaw mo. No, uban ta dito pamahaw. Mao lang tong akong pahibalo og padayon sa pagampo alang sa kalampusan sa dakong kalihukan ang pagsaulog sa kasumaran, 25 kasumaran sa atong mahal nga obispo Bishop Yet, no? Siya ra gyud ang bishop siguro nga grabe kadugay nga nag-stay sa diocese. 23 years na siya diri wala ta niya biyai. Daghanay ni kuha sa iya para wala siya ni biya. So aging pasalamat mo ning dakong kasaulugan nga gihimo sa atong lokal nga simbahan sa diocese sa Surigao. Balik ta alauna, recollection na mosunod ang confession. Kabalo mi ni Father Jerry nga maulaw mo mga opisal sa amo kay kaila mo sa amo bisag di na mo hinumduman inyong sala, no? Naay daghang mga pari nga moari. Nagali si Father June luban sa atong Santos nga misa di ay Father John, no? Pa mo kaila mo raraglay dito. Tindog sa Father John para mailhan kanila Father John. Usa na siya kapari. Nato. Dari na ni makita. Dili na siya mo tindog. Na siya tunga-tunga, no? So daghan tay mga pari nga maanhi mo tabang aron nga katong maulaw mga umpisal sa pari nga ilang kaila. So naay mga pari nga wala ninyo na ilhi. So panahon nag-awag ang simbahan at least once a year, maglimpyo ta sa atong kaugalingon pinaagi sa pagpangumpisal. Manindog kitang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo.